tinamo mo tong natambagan nga di lagi magingana kay kanang sig mapanuwayan ba mangit kitag sa pananaw nga mapatay nun mindaring tanan tungod sa isang depression sa kanang pandemic lagi wa sa kadawat nga punta cross mama bro may ta ginuo pa buwaran sa ubay di mo man kreti hagi taong tag-skill sila elit ko. Hi guys, welcome to my channel. Ino po ako na pwede ni si Flor de Lisa. Puntag sa Zupa guys, naamapay pagpaas adlaw, pagsilang dya. Pagduha ng lakaw na si Jomar o si Mario dya. Nawa man hinugamang baboy. Kung papangitan pagbaboy ako ra isa dya. Ako i-share ninyo guys, gabi guys, ako na kay Bagon sa ang decision karon sa para dig baboy. Masuk ka nila sa doon. Ag ijang papa depression na di ay madugali gabi kay nakag-istorya mi. Nag-istorya mi about sa ilang kuan sitwasyon nila. Madugali guys sa kaybaw ko nga naag ding papa ni depression na bandugan na kay ting sa nagniwang na naghilak si Ja. Sa dugay nga panahon nga magmedida na mag-istorya kay gikan kog Cebu kanang basta kanang mao na maganayang batasan guys nga di jud mi mag kanang mami di mi mag istoryahan na nasbay mag-vlog ko dito ko Pikas Partura ko sila pud dito Pikas serbisyo na sila pagkaon nga na unsay imong makan magluto ko mangaon mi nga na ra wa mi istoryahan na sa amahan ja gabi kay nakainom man si Janja kay naman sa gamay gabi mo to asang gingnan nga mo na injong lesson learned sa daghan pa mo kwarta mo makanon sa panahon na buhong kamo jud mo mag-savings morteng istorya dya guys dya mo to nihilak kay naman lagi kato pa ko nakakita ka nihilak sa kamahan ni share si Just sang gibati sa pag-share niya sang gibati guys tibok kabiwa ko katog nahadlok ko kay nakainom lagi si Basin panin ka ng maintenance sa hinon mo yung kinabuhi moto guys isura si Jas Marjura Ragila ka ng depression dahil si Jakab sa kazuro matuganay kaya matinga ko di na magtingog pero ahasang gimay mazagtar ang gingnan nga ka ng mabalik lagi na sa normal wow guys nga ka ng na ako daris gawas sa pahangin ko kay masog hangin dari kay maraglain paghangibati kay kabuhi ko isang istorya ningen nga nagplano na kuno si Janta nga kung na nag-isang mga anak dahil nagnaman maghigod si Ja mo nagikabuhi ko ja ante nga po ko guys kay di na mukaon ja kanang hinutok ja kanang liwang basta kanang lahi na ba ja wa ko mo sa istorya kay kanang naanad ang malagi po ko ni Jang inganak na medari di nga mag-inusturahan ay kanang zahiran mo rin zahira ba mi anak rami dari para magserbisyo rami diyang mga anak o adi ko magtuo nga ingana depresyon na dahil si Ja mga ito nga makaguupod. A few moments later. Pagampo ni nga kuan manormal tanan kay pag imong papa depression na bisa sige pa pag pasaway o na di magud ko bisa asa mo ko kabisa ni ra mo ko linis buhol asa mo ko padungan na may pandemic sa tagbilaran mo tumagas ko tagbilaran ni ngano mo di mo tagbilaran nga ato mas kuya mi eskwela gisurrender na surrender na kontrata din nila guys katong willing to guys Korean restaurant o Chinese katong ilang ipabangan sa napit sila mga building tanan dito guys surrender na din kuno ang kontrata so sabot pa sa butog surrender na niwa na so na sila mabang jud mabalik ka pa ko itong Muslim ko na ugnanay kita ginambay kung masadas marami saman kung Muslim
Ani guys, pang gi-share ninyo amang sitwasyon kay ang pagmakaibaw mo og unsay amang dagan sa amang kinabuhi kay manam yo ta kay bawas panahon dya. At least nakahibaw na ang mga viewers o kanang unsa say amang tinuod nga kahimtang karon sa mga bata pud. Nilakaw sila, nangita silang pag-as baboy na pud dya. Wala. Di man, waman sila ipunog savings. Tingin kami. Tingnan dyan ang akong sulti. Mamaw dita guys, Marjorie man nagkaon kay naghilak na gabi siya guys. Kay yang papa, lingon na nga gusto na kuno maghikag. O maghikag kuno sa apilin ko ruming tanagikag Ginoo ko adto ka lagd na guys. Si Marjorie arang hilak gabi. Kay swagit, ito nga Ginoo ko, di ka magsawagit Marjorie kay makakasilingan. Yang mga silingan masadari wa pa nakailagan sa siya. Diya. Diyan ang amahan, istorya to sila guys. Istorya to sila bahin sa ilang income. Yan na lagi ni Sujas. Katong laki, isang manghod, mulaban sa Dani. Kani, istoryahan naman si nga. Masabi rito yung istorya ni. Nganong kung nagmalita ka, malita mo ganda siya guys. Kanagsanga na sila siya malita. Hindi ko kilala sa matasan yung papa. Diyan guys, sa istorya na sila. Ilang income. So, si ko ba? Namuta na si papa. Say ko nang mamatay ko siya. Say ko na ika. Panang ko sa istorya ko na. Pag-isipan ko pa yan. Pag-isipan ko pa yan. Nakulit na akong gibuhat. May Istorya sila guys, nagkontak family puro may gabi sa istorya about sa nilalaging sitwasyon sa ilang kaimtang nga diyang papawa ka move on. Kahit kaga na di ay. Ngayon na maghikag ko noon, diyang maghikag na ba ko noon sa apilan po silang duha. Na, ko mo to ang istorya, hindi lagi mag-stress kay. Moabot ra jud panahon nga mabalik ra lagi to tandi sa kadawat nga nagkalisod nagasag samot. Di sa kadawat guys nga ning kalit si bagsak kay sa una man gud guys buhong jud sila tanan kay daghan sila income didto kay daghan sila paabangan mga building. Unsa karon kawa naman gud gusto na kuno ni jang magpakamatay apilin ni jang mga anak mga gikubaan ko gabi ko katog na stress po ko kay nahana og apilin ni jang mga anak jag ako maapil man gud ko kay naman ko sa bahay mato nga hamang gyamaman nga di lagi magngana kay pagsubok ra lagi ni. Si Marjorie sige hilak kay ni naman nga hilak si Marjorie sige suwagit taw anak ginawa gabi hanap pa nang gitabang naghilak kay nagsidya kay kanang nay nagsidya guys kay ana din na madugod si sidya guys kay gidang depression di jang nasulti namo motong nga hangtong natambagan nga di lagi magingana kay kanang bisig mapanuwayan ba mangit kitag sa pananaw mapatay nun mindaring tanan tungod sa isang depression sa kanang pandemic lagi wa sa kadawat nga walay mga sakyanan ang sakyanan duha na dya tara man sa zanggi istoryahan gabi nga di lang magyana kay sa mapanuwan dyan panzalo of Marjorie kay si Marjorie kay musukol mo lagi pagkuan aso kahilak ni kay naman nagabi istorya na tama-tama na hilak. Kani siya guys, di dyan magpadago katarengan sa isang papa. Diya, niin mag-isang amahan nga kuan kay murag naigibati na ba? Diya, wa man makapadoktor. Madlik mo mga tugdoktor lagi ni isang papa na naigibati sang lawas ni nangutana si Dja og mamatay kuno si Dja. Kanang naiasa kuno sila gipangtanas Marjorie og mamatay nga kuno si Dja, asa kuno sila. Ato kuno sila sa ilang ate. Hindi ko masugot. Dya, ang si Marjorie motong hilak si Jack kay niin man isang amahan nga adto kunos kanang kuan Ate. yang ate di mo kuno sa dito kaya tarong gusto ni sa ato mo kuno sila sa Boracay ug malinaw na muli lagi sila Boracay sa isang papa dai depression dai kaaduro ni masugali kay ning sulti kay wa maglemlem matugan ka di na magtingag-tingag lain nagilang kuan kanang
Karang mangaon nga ag mga sudan nga nalaman nga kanang murag sa kadawat nga. Di sa kadawat ba nga ningkalit sila kadawon tungod sa pandemic nga isang mga anak, isang mga anak mga analog mga yana nga kanang kaya ba si nga isang anak buhong wa na anad og kalisod. Unja karon na nadus kamalig samot na init kaya payo kuan basta tanan nga kanang kasakit og kanang pagantos depressed kay sa unay tingog sa gabi madzugaling kay ning istorya nga kanang ahang namaman nga di lagi magnyana kay kanang na isang anak ko kalakaw unja ni unja gabi kanang wadyo ko katog naganana guys sa depression sa isang papa kay tanawag akong kwarto ipakita kaning sa kortina tara kana kortina ra may iwa man mi sarado kortina na ako na nausara sa pikas kwarto za dato pos pikas kortina to dato pa dihigda silang tulo na sila'y duha pod kapum dadto duha ka kama dari pikas dadto ko pikas jang na nagali mo karaw ning namata ko ganadlok ko kay di pa sa ko ganahag mawas kalibutan ja. Daghan pa sa pong nagkinahanglan na po kay mga anak nga hinanglan sa ang kuan pagkainahan dya. Natin sa mga gazon dya. Ako guys, pasalamat po sa Ginoo nga kanang kani ang pag-YouTube o gahang pagkuan. Mapasalamat po ninyong tanan sa inyong pagtanaw. Kay dakag dabang ninaho kay kaning ahang sundo bisag ginagmayra dakag kazuzog tabang sa ahang kuan dya. Salamat ninyong tanan sa inyong kaya guys, pasalamat po sa dako kadto sa Ginoo kanang kaniyang pag YouTube ug kaniyang pag vlog di ay dako dayang tabag gi siguro dito sa Ginoo nga ngani ni pasar ko sa ang mga vlog sa nakamamiso na ginagmay kay nakatabang to dako kay gadyo ko na vlog guys nga man jud ja dakan kazong ko nakatabang jud dako sa ang mga bayron mga salamat po ko ninyong tanan sa inyong pagsuporta na ha. So ikaw maturi magampo ka nagampo ming duha nga anta normal na kay arong balik na sila kay sa man diwa kadawat nga nawa na jud tanan tungod pod ni za guys kay kana pa sila lagi sa una sa pandemic daghan sila kwarta wa sila nagsibing walang savings ka nang murag na sayang na daghang negosyo gipang sidlan puro ning daon sa sayang lagi sang kwarta sa kanang barkadista man pud mao lagi po nang barkada maray na kuan sa panang ako apo ko ka savings kay kanang di lagi po takabot sa ilang mga kwarta kay ilang kwarta sila man po magbuot ja igoro po kung kanang mamadit sa mga needs ra yan ja kanang warang na yung konserbisyo, ang po kayag na akong sildo na ihatag na, kay kagwar man sa pagserbisyo sa mga bata. Ibaw ka, ang gijok na ako ng kagabi, inani iyang joke. Ako ko na ipabalik sa kwan sa Kia, ako ko na bayan, di ko mo kwan. ikaw ibaylo. Ansa? Ikaw ihatag dito. Yeah. Joke naman dito nga. Ako, pwede na kung ito ka nga. Di ko ganyan na ito nga joke. Joke naman to. Kaya nanay mo dawat ni mo PWD man ka. Hindi ko ganyan joke. Siya ginato lagi. Gijoke ka lang amahan day guys. Hindi ka nagsugot. Kuan, ihatag ko nun dito sa Kia. Takot si ba? Moto nagsugod sa moto mo rito gikabitla ni surahay na about sa kalisod. Diyan yung papa at least na istorya ni isang nakaibaw na ko nakabantay ko asa ko mo lugar tungod sa isang depression karon. Na sa depression karon nga nagplano na siya nga maghikig. Sa iapil sa mga anak mo na nga karon nakabantay na ko asa ko nakabantay na ko mo rin na sa nga siga naman sa tambag na di sa buhaton. Tungod sa pandemic lagi guys, mao na inahitabo nga kuan. Di sa kadawat nga ingana na may gipuy ani dya. Yung mga anak ang mga nangaanan Mga pagkaon sa pinobre, wa maanad ganyan na. Ako guys kay arad magus kalisod. Alar kay pobre man mi, nakaibaw na okay ra man kog mga buwad, mga lawuy, mga na okay ra man ko. Ag sila, wa man gud sila na. Di marad sa man nga isang anak, isang mga anak niya na.
Lawin sa si Marjorie di na maka sige ilis-ilis og diaper, na-control na po siya, nagrasis na kay ang isang diaper lagi. Kung ano naman, tipiran kay Ipiyon. Huwag mag-ilis. asa may sige ilis-ilis sa una sige pailis. Ug magsige pailis nga ang diaper ihap ra may palit eh. So wag ang sulos YouTube guys, siguro pa nang ipang kuan ka na ba sa pag estudyante sa daghan ko mga tuluman nun, di naman na istorya dun sa ija po ng mga kuan na ako'y nagsunod kay og di po nasundo pang bayad guys sa hamang pangaan sa daghan lagi mig mga lunlon sa wapay pandemic sa karon siya na mig paningil sa una guys kanang mga luna mo guys kaya ra namang bayaran isira sa karon lagi mo nang gagahang solusyon subra to na napadung sa mga bayranan wala nga listen. Mao nga guys, ako kapit naman jud ko Ginoo, ning salig ko sa Ginoo nga kanang mabalik na lang yung tanan sa normal, jawa ko nawadaan o pag-asa. Pa si Zanggi, si Hag, may nga di lagi marag pag-asa kay mabalik na lang ita sa normal. Ang matay ko lang siya. Sima ko ako ko magdulong ni ate. Kakanya. Kami di ba naman masugod kay mami nga. Ako ko mga ate naman ay pamilya. Ano na. Mga hindi may masugot. O kwan, ano yung tingnan niyo? Ay, please. Mami. Please. Mami. Yung bigay. Ano mo? Yung bigay, please. Mami. Please. Mami, please. Yung bigay. Nasa mga Marjorie?